Gabantay lang ko ba? Kung sa eskwelahan, daghan kay mga estudyante niya magklase ko ug dili tanan makasabot. Pero karon ako gituturan o nakita na ako nga dali siya makasabot tungod kay kada masayop siya, ako din yung makorreksyonan. Samtang kung sa classroom nga setting, sa 40 ka buok estudyante, dili na to makita din ilang sayop. Dili na to makorek din ilang sayop. Parerasad na sa parenting. Kung ang ginikanan, masayop ang ilang anak, niya i-correct nila dayon, kanang bata magdako na nga mic pamatasan. Samtang ang bata nga wala na correct, or gipaundayunan rasad, or gibaliwala ra ang sayop nga nakita. Mao nang mga bata nga kung ikaw may makakita mo nga wa man ni disiplinahan ni bata or wa man ni batasan ni bata,